Pipila ka mga mananagat sa General Santos City ang temporaryong miundang sa pagpanagat gumikan sa kamahal sa presyo sa petrolyo. Ani ang report. Bisan maayo man ang dagan sa panahon, apan kining pipila ka mga bangka nga ginagamit sa pagpanagat og isdang tuna. Ang pipila ka adlaw nang naka-standby sa baybay sa Sitio Malok, Barangay Labangal, General Santos City. Usa sa gitumbok nga hinungdan nganong naka-standby kining pipila ka mga bangka dinhi kini gumikan sa kakulangon sa starting capital sa pagpanagat nga epekto sa padayong pagsaka sa presyo sa lana. Matod sa mananagat nga si Armando Torrejos nga sa maong barangay, ana sa 5 ka mga unit sa bangka nga gikan sa nagadaiyang operator ang ipang baligya na lang og miundang sa pagpanagat og tuna. Dako kuno ang gasto sa krudo o gasolina nga sagad ana sa 3,000 liters sa diesel og 2,000 liters sub sa gasolina ang ginakonsumo sa bangka. Ang ubang mga owner sa mga bangka, ginabaligya na lang nila tungod kay di na makaya ang kada kamahal sa presyo sa kurdo. Unya ang uban dili nakakaya maka-starting sa ilang ka bangka tungod kay ang starting ka dati og 300,000 times 2 na mahimo nang 600,000. Anya ang isda sa fishport usab-usab ra ba ang presyo. Ya samantalang ang ato ang lana pataas nga pataas. Mga amo na moron murag ngani lagi mga starting. Tungod sa kamahalan ning mga palitonon magsugid na krudo karon ang among kuan ron tambay sa amin. Maghulat na lang daw sila og tawag sa ilang amo kung kanus-a mobalik sa pagpanagat samtang ang uban mudiskarte na lang og baligya og mga kakanin kauban ang ilang asawa ug ang uban giayo na lang ang bangka aron ibaligya. Uy, kaduha na ako din, baligya ko na ako kay tandaan na. Isip small scale fisher folks, dako og tabang ang mga mananagat sa pagpalambo sa tuna industry sa Gensan. Apan kung magpadayon ang pagtaas sa presyo sa lana, posibleng maapektuhan gyud ang maong industriya. Lakip na ang panginabuhian sa mga mananagat. Busa nang hinaot sila nga matagad kini sa gobyerno. Mapukautan na inyong kasing-kasing mga kami diri nga nagsikrepresyo sa dagat minsan ulan init o balod unsa man kamahal sa krudo kay kamuman ang among gisaligan sa ingon nga pag-eleksyon pagboto nagsalig mi sa inyo. Sa gipaabot nga mensahe sa Office of the City Agriculturist, padayon pa ang ilang profiling sa mga apektadong mananagat alang sa posibleng hinabang. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, Wand, Mindanao.